Praise the Lord. Mahigsoon, balikon ako, ang kay text is, iuli kini kaniya sa dili pa musalo pangadlaw, aron magamit niya kini pagkatulog o pasalamatan kaniya, unya magpasalamat siya og ang Ginoo nga imong Dios mahimuot kanimo. Ako ning gitimahan mga igsoon, gikahimut-an ang katawhan sa Dios. Praise the Lord. Kini siya na verse, gibasa na ko ni, ang mga balaod aside sa 10 commandments, grabe kadaghay mga balaod ang mga Israelita. O isa sa balaod na ako nakitaan sa mga Israelita, kining gitawag na pagpahulam or kini magarantiya. Ang example man ko diri, na ay kabus o na ay ang kabus gusto manghulam og maong salapi ba or sa banabutang na kailangan need niya og tungod sa iyang kakabos, wala siya lain magarantiya kung dili masigal yang iyang sanina or kupo, iyang igarantiya. O tanawon pa nimo, hindi basahon pa nimo ang mong context yun mga igsoon. Matod pa dito, sa balaod nila sa mga Israelita, nga dili ka pwede musulod sa mong balay kung kuhaon nimo ang garantiya. For example, may nga natong kabos, sir, kanang ang ako'y garantiya kining akong baro, pero nako'y sanina dito, pero ako ni gamiton. Pagka ako ni kuhaon, ang mugarantiya may igsoon, magulat ra gyud sa gawas, matpadiri sa pulong na magulat ra gyud sa gawas. Og pasagdan niya katong maong tao na nagulam, maoy mo kuha dito. Og ihatag gini niya. Dili pwede mo sulod kung kuha tong garantiya. Sa ato ko man ang panahon, isirip pa kaw, sudlon pang imo panimayay, kuha tong tagputikar nimo na mga butang, di ba? Sa una na panahon, dili magulat ra na sila og ihatag. Tapos ana kanindot mao ni. Sa ato KTX, sa time na naana sa imo ang mong butang, nagigarantiya niya. Matod pa diri, di nimo pasalupan ng adlaw. Imo ni iuli sa ija. Kaya ba nato na buhaton? No? Iuli nimo ni kay matod pa diri sa pulong, gamito ni siya na kay sa adlaw sa gabi ituknahon si Jawa, ija lain baro, amura to ang ija. Gamiton. No? Iuli nimo. Siguro pagkabuntag ko ako na sa nimo, o iuli na po nimo. Pero mura siya nan makuano, kung gusto ka mo tabang, itabang ra kag yun. So mo ni ang buot ipasabot sa Ginoo may suon na isa sa gigahimutan sa Ginoo na kinasingkasing yun na pagtabang sa ato'y sikataw. Hallelujah. Matod pa diri, ang nakanindot mo ni kung mutabang ta sama niini. Giuli na niya og atong nagarantiya gikuha tapos nagpasalamat. Salamat kay mo ni gikuan kay katignaw gud ako gamiton ko magabi. Yes, nagpasalamat siya sa imo, sa tao. Pero, ini ang timan once na mo pasalamat, galing na sila sa Ginoo mga igsoon. Mahimuot sa iyo ang Ginoo. Amen ba mga igsoon? O sa ingon diri, no? Ingon diri na giuli ko no, wala pa mo salo pangadlaw, giuli niya ang mong gamit, aron magamit niya kini pagkatulog. O pasalamatan kaniya, unya magpasalamat siya og ang Ginoo mahimuot or ang Ginoo nga imong Dios mahimuot diha kanimo. Simple things na mo itabang sa mga tao na nanginahanglan may suon. Once na kana sila mo pray, magpasalamat sa Ginoo na ikaw gigamit sa Ginoo na matagpong ilang panginahanglan. Ang ilang pagpray dunggo na sa Ginoo. Amen. Di nagamatingaya o man gi-bless man ko. Matingay ra kaw na dili man sa financial, pero 2024 naman wala gyud makaaging sakit ang akong mga bata, akong bana, akong asawa. Naka-survive mga igsoon tungod na sa kaayo sa Ginoo. Kaya ba nato motabang mga igsoon? Nalagali pa jaw mga jo, bukan ni mangalta halos muhatag. Hallelujah. Hello. Mga igsoon. Ibayo ba ka mo na pagdaw mga yes, magsukit-sukit na sila mga jo kay gusto nila mo survive. Sa gamay na butang 5 piso, cheese na imo ihatag sa kanan ng mga tao mga igsoon. Tanaw nimo sig sabi ni Adjo, yes, sige na sila ayo kay gusto nila madugangan nila ginhawa. Sa ila pagpangayo may suna nila ginhawa diyan na diri. Sa time na nakahatag ka og cheese, piso 20 ba or 100, salamat kung dakuon. Mo taas-taas na ang ila ginhawa. Kaya nga naman, makasurvive na sila sa daon na sa panahon. Mahulog na po na, mga dyan na po na. Mana na, in a simple thing, in a simple way, nakatabang ka sa imo isip katao. Amen? Palagpagan na ito tubuhin ang Diyos mga igsoon.
Ang nakanindot mo ni gatabangan pa nimo labi na kung alagad sa Ginoo, matinud-anon pag yon na tawo imo natabangan, once na mo pray na sila muluhod mga igsoon. Bantay ka mo kay dunggon sa Ginoo ang ilang pagampo. Amen. Si Moses sa una na panahon, pag-pray niya sa Ginoo na, Lord, ayaw laglagang akong katawhan. Kaya ang mga Israelitas may igsoon, grabe ka bagutbutan. Sa time na nakuha na sila sa Ehipto, nagbagutbut man sila kay ginakastigo. Gigamit si Moses sa Ginoo, gipahiluwas sila sa Ehipto. Paggawas na, nagbagutbut na sab sila. Ini man Moises diari sa kami diri sa Ehipto. Tapos ido na sa gamit ang paggawa. Umaya mo kaunon, umaya mo imnon, umaya mo tubig. Di ba nasuko si Moses, ibagbagan niya itong bato, nibuhaga yung tubig. Di ba ingana ka bagutbutan? Og nasuko ang Diyos. Ingon ang Diyos ka Moses, laglagon mo na sila. Pero kabalo ba mo may sukon sa pagluhod ni Moses sa pag-pray sa Ginoo? Ang iyang pag-ampo nakapugong sa kasakop sa Ginoo. Amen? Mao po ng mga tao na yung tabangan may suon, labi na kung matinud-ano, nag-alagad sa Ginoo, pastor man na, or member sa church, or kanang lumalabay ra, basta. Wala man ta kailangan ng mga tao, pero what if kung kanan na tao matinud-anon, o ang iyang pag-ampo gidungog sa Ginoo? Once na mo pala, pasalamat ra sa matod pa sa pulong, thank you Lord, or thank you, pasalamat ra sa imo. Mahimot ang Diyos sa imong kinabuhi, mga igsoon. Og mao ni, matod pa sa kan Moses na time, nakapugong ang kasuko sa Ginoo. O sa ingon diha sa Psalms 106 verse 23. Ingon diri, busa miingon ang Dios nga laglagon niya ang iyang katawhan apan si Moses ang iyang piniling sulugoon nangaliyo po sa Dios. O maoy makapugong sa iyang kasuko sa paglaglag kanila. Si mga igsoon, ang mga alagad sa Ginoo, no? Like Abraham, David, Jacob, kay sarakan tong mga sauna ng mga panahon. Sa time na kan lamang ni Abraham ay isuon, isa ka proof na sa time na sunugon ang Sodoma Gomora, nakig-negotiate pa siya sa Ginoo. Di ba kung basahon ninyo ang balang sulatan sa Old Testament? Ingon sa Lord, what if kung na ay 50 katao na mga lagad ana nga lugar? Laglagon ba nimo? Sa ingon sa Ginoo, dili. Lord, kung na ay 40, laglagon ba nimo? Dili gihapon. 30 Lord, dili gihapon. 20, dili gihapon. Ingon siya, wala man gyud ang alagad bisan isa. Napulo ka pamilya o napulo ka tao. Ingon ng Dios, dili na ako sila laglagon. Hantod nga niabot ang point na wala gyud mahisuon. Og kabalo ba mo na laglag gyud sa Ginoo ang Sodoma Gomora. Pero ni-request gyapon si Abraham, pwede ba ang ako ra kan pag-umangko na si Lot uban ang iyang pamilya mo iluwas sa Ginoo. Nisugot ang Ginoo wala. Nisugot ang Ginoo tungod sa pangiliyo po ni Abraham sa Ginoo. Gitubag. No? Gitubag si Ginoo. Og nahiluwas. Ang nakapan lamang kaya ang iyang asawa nawili pa siguro sa mga butang na iyang kitaguan dito sa lang panimalay. Sayangan siguro kay dako na ang nabuild or ang mga kayamanan na naapa dito, mga alahas siguro unsa ba? Paglingi niya, ang rules manggod is di ka pwede malingi. Kaya sa unang gid ng panahon may sulod stricto ang Dios. Kung unsa gali ang iyang sugo mo gyud ito manon. Masayo pragali ka paghalad, patyon ka sa Ginoo. Ingana ka stricto. Mao na ang sa Old Testament. So tanaw na to may suon kung giun sa pag-bless ang mga tawo sa una na panahon, no? Sa Old Testament ato tanawon ang mga tao na timailhan nga sila gi-bless sa Ginoo. Na koy gi-take up diri mga 5 ka mga butang na gipanalanginan sa Ginoo or kana na mga tao gikahimutan sa Ginoo. Una, matud pa diri ilang gidala ang ilang unang abot sa balay alampuanan. O sa ingon diha sa Deuteronomy, balik ta sa Deuteronomy 26 verse 2. Ingon diri mga igsoon nga dadaang tanan unang mga abot ninyo nga sinulod sa basket ngadto sa dapit nga pilion sa Ginoo nga inyong Dios ingon nga dapit nga alampuanan. Si mga igsoon kung wala sila gi-bless sa Ginoo, wala ila madala dito sa balay alampuanan. Tungod kay gi-bless sila sa Ginoo, ilang gituman ang maong sugo na ang unang abot sa ilang mga prutas, mga tinanom nila o sa magaling na mga kinitaan, ila gidala dito sa balay alampuanan. Mao na ang mga timailhan na kana ng mga tao, gi-bless na sila sa Ginoo. Ikaduha, punon sa Dios ang imong kamalig, no? Naglibog ko sa maning kamalig, no? Panudlanan.
or sa ato diri na usa na term daw niya budiga. Oh, sa una na panahon budiga nato panudlanan diri bagan kamayran na taro, butanganan ng bugas. Pero sa ila na sa una na panahon may suon isa kadto kabayay. Mao na ang ila panudlanan. Oh, punon sa Dios ang imong panudlanan or ang imong kamalig. Inga na sila ka-bless. Matod pa sa Deuteronomy 28 verse 8, ingon dito mga igsoon nga punon sa Ginoo ang inyong Dios, ang inyong mga kamalig ug panalanginan niya ang tanan ninyong buhaton, panalanginan kamo nga didto sa yuta nga iyahan niya taglaw pa diri ihatag niya kaninyo. So ang promised land. Mga igsoon, ingani ka ang mga tao sa na ingani ka bless, no? Sayonan ka punon ang maong panudlanan. O siyempre ani katulo taglaong pa tungod kay ikaymutan sila sa Ginoo, wa nila gikalimtan ang pagigugma sa Ginoo. Maski sa una na panahon na anang gugma may igsoon. Or na anang tagtawag na higugma ang Ginoo nga imong Dios. Matod pa diha sa Deuteronomy chapter 30 verse 20 mga igsoon nga higugma ang Ginoo nga inyong Dios, alagari siya og ayaw kamo pag bulag kaniya kini makahatag unya kaninyong kusog og taas nga kinabuhi ining puyo ninyo unya sa yuta nga gisaad niya sa inyong katigulangan nga si Abraham, si Isaac og si Jacob. Si mga igsoon ang paghigugma sa Ginoo nga atong Dios mas sa una na panahon sa mga Israelites maguning na time. Sila nga naagyud ni aron dili sila mahimulag sa Ginoo. Kabantay mo pag mawala na gali mo maski sa relationship, no? Mawalaan mo gana sa isa ka relationship. Mawala ang pagbati ninyo, di ba? Ingana po na pag mawala na gani ang first love nato sa Ginoo may suon. Di nakaganahan mo simba, di nakaganahan mo mubasa sa pulong sa Ginoo, di nakaganahan mo pray sa Ginoo. Nawala na ang imo first love sa Ginoo may suon. Di man ang sa una na sa time na bag-o pa ka o grabe nimo ka fire o grabe nimo ka mainiton nangalagad sa Ginoo. Grabe nimo ka kusog mo atin sa mga buluhaton. Pero sa time di ay na gitistingan ta sa Ginoo sa gamay ra na pagsulay. Taglaong pa na discourage sa dasan ta. Amo lagi nang taglaong may suon na dugay na ta nangalagad or sa imo pagkabuaya giilag ra kaw ng tiki. Sa imo pagkadugay na sa pagpangalagad sa Ginoo may suon, gamay ra na pagsulay na pandol na kaw. Oh, tiki ray nag-ilag sa imo na nakuan dayon kaw. Na luka pa dayon or na backslide dayon kaw may suon. So dapat diliingan na kay ngano man base nawala na nga to first love sa Ginoo. So diri ilang itipigan mo ang paghigugma sa Ginoo kay samtang kuno magpabilin ang ilang gugma sa Ginoo, walay mahitabo diha kanila. Hantod na makaabot sila sa gisaan sa Ginoo. Nga yuta, nga promised land. Pagkaupat may suot, timailhan, nag-bless gyud sila sa Ginoo. Aside sa gigugma nila ang Dios, gihimo silang taglaong pa, dili sila gipahimo permi uliwit sa Ginoo ug dili. Nahimo sila nga ulo ug dili iko. Kakuan mo ana may suon ang mga alagad sa Ginoo, mintin gyud maglid na. Amen. Maglit yun na, although di man ko na mo'y higher rank, pero sa spiritual na anak sila. May soon. O sa ingon diri sa Deuteronomy 28, tagahapon may soon. Verse 13, ingon diri, himuon sa Ginoo nga kamo una, og dili gayud maiwit, kanunay mag-uswag og dili magkunhod. Kung tumano niya ang iyang mga sugo, nagihatag ko kaninyo, niining adlaw. Kasi mga igsoon, himuon kita niya nga ulo or himuon kita niya nga una dili kung ulahi. Oh? So sige ra lamang moabot ang time na nangayon ta sa Ginoo na Lord na ako gipangayog na ako gipray sa Ginoo tapos wala pa gitubag sa Ginoo. Ayaw ka discourage mga igsoon. Kay ang Dios matud pa diri naa say plano sa ato kinabuhi. Base nang imong gipangayo gamay ra na napagyogianda ang Ginoo na mas the best pa na para nimo. Amen? Hallelujah. So, himuon ta niya nga i-take heed yun ta nila. Niya dili tay muon niya na tail diha sa diri sa kalibutan.
Pero ang kalibutan, santo sa mga isuon. Masigali sa mga, tanawin mo sa mga vlog, kaya ako ga-vlog, mapod ko. Tanawin mo pag-vlog sa kanang pulong sa Ginoo or kining kuan, di gyud na i-acknowledge sa kalibutan. Kaya nga naman, i-acknowledge nila is kanang mga kalibutanon. No? Katanawin mo diha sa Pedro, mga isuon, di gyud i-acknowledge. Ang i-acknowledge ra gyud sa kalibutan, ang iya ra gyud sa kalibutan. Di na ta matingaya, pero ang nakanindot lamang kay stand firm kita o sangyaw gyud nato kung unsang kamatuoran. Sakit man ang kamatuoran kay ang pulong baya, sakit baya ang pulong, no? Mas labaw pa sa duhay suwab sa espada. Okay, ang ikalima nga timailhan naging panalanginan ng mga katawan sa una may suon ang panalangin sobra-sobra. Kinsa may gipanalanginan diri nga sobra-sobra? Ang gipanalanginan na sobra-sobra giyon sa maninyon sobra may suon. Gitaguan gihapon. Hallelujah. To basahon diri sa Deuteronomy verse 28. Verse 11. Ingon diri nga ug maghingapin ang mga kaayuhan nga ihatag niya kaninyo makabaton ka mugdaghang mga anak musanay ang inyong kahayupan ug mudaghan ang abot sa yuta nga gisaad niya sa inyong katigulangan nga ihatag niya kaninyo. Hallelujah. Sa mga igsoon ang panalangin sobra-sobra. Pero ang nakaapan kanang sa una na panahon gibless sila ng sobra-sobra, namunga ang grapes ang mga olibo. Ang sobra mga igsoon sa time na nakuha na nila ang kuta sa pag-ani, yun sa manilang sobra, ila ba gitaguan? Wala. Ila gihatag sa mga tao na nanginanglan. Ingani ang pag-bless sa Ginoo. Gibless sila ng sobra-sobra, ang sobra, wala nila gilaong, kundi gihatag nila. Amen? Hallelujah. Kung sa ingon diri, dari sa 24, gihapon, verse 20, kung diri, kung mangani ka mo sa inyong olibo, ayaw na kini pang hagdawi. Ihatag na lamang sa mga langyaw, sa mga ilo, silang yaw ganin yatagan, igali kung isig ka Israelitas. Ihatag na sa mga ilo, sa mga byuda, ang nasalin. Si mga igsoon, mga tupadiri, kung mamupo na kamo sa inyong ubas, ayaw na kini hagdawi, ihatag na lamang ang nahisalin, ngadto sa mga langyaw, sa mga ilog, sa mga byuda, murag yapon mga igsoon, mauligo man or mga grapes or ano manggaling na mga prutas, pag may sobra gani, ilag yun na ihatag dito sa manang wala-wala. Kabantay ka mo sa mga Israelitas o sa Israel kuman, na wala yun kaayo naglisod mga igsoon, kaya nga naman, ila man tabangan kung kinsa itong walang-wala. Adto gani kuman ginahimo na nila. Sa una na panahon, kung kinsa tong walang-wala gyud may igsoon, taglawang pa sa ato na term, mag-chip-in or mag-amot-amot na sila para ihatag dito sa maong kabanan nila or sa mga kaisig ka Israelitas nila. Ingana sila kakuan ng mga tao mga igsoon. O kaya ba nato na imo diri sa ato? No? So kanindot sa ilang mga pamaagi kay wala gyud naglisod. Gitabangan gyud ang isig ka Israelitas or ang ilang mga sa ato pa isig ka magtotoo. Ingana tana tinuod nga mga magtotoo, tabang-tabang tana, no? Dili tana idaw ng isa. Ang naitabo ugod kuman bagan di naman amo ang naitabo matud pa nila wa naman ni mamao, no? So ingana may soon gi-bless sila kay tungod kay sobra-sobra ang pag-bless kay tungod kay ang mga sobra po nila. Wa nila gihakog. Ilag yung nigi panghatag. Kadumdum ko sa isang lugar nga hay pa ni na lugar sa basta something tignaw na lugar sa gawas na pagmamunga na gali ang ilang mga apples, ang ilang grapes, ilay pambutang sa silupin o ipamitay nila sa doon ilang kural. Pamitay nila sa kural, kakuang ka mo doon, kita masiguro ka mo sa social media, pamitay nila sa kural o kinsa tong mga homeless or katong mga need, maski dili homeless, basta kailangan nimo na kuhaon na nimo. Isa ka silupin. Kuha na nimo. Ano sa Buddha? Kaysa daw pa sa iban, no? Isa ka silupin, kuha na nimo. Ingana sa iba na lugar ginabuhat na nila. So ingana may soon, gi-bless sila sa Ginoo sa una na panahon sa Old Testament. How about sa New Testament? Na pastor sa kuan man to, Old Testament man to. Kay ang sa Old Testament, law kayo ang ilang may soon. Kung di ka mutuman sa balaod, mura ka na nuya makatuman. Ang Old Testament na ay napulo kasugo, di ba? 10 Commandments. O kabalo man tanay, kasimbahanan, nagkatuman gyud anak.
ang pangutana, nakatuman ba sa sugo? Si Moses gani, naglisod. No? May manggali halos matuman na dun. O sa kumana panahon na ay gana practice na. Gikan sa Ten Commandments number 1, 2, siya nakabutang diha, dili ka mo magpatunog laing Diyos, hantod sa, nganto sa 10. Ang pangutana, natuman bagyod na sa mga tao karon. 10 Commandments. Kung law mo na tumanon ni mo, ay problema. Pwede ni mo na tumanon. Pero i-make sure na gituman ni mo na tanan. Kaya kung gituman ni mo ang nuibi, ang nakapolo wala, no? Gituman mo may kanapuyo. Thou shall not covet thy neighbor's house. Gituman lagi ni mo, di ka nangawat, o ya ka nagpatay, ya ka nag-worship sa lain God. Pero pag abot sa 10, nisangit ka sa silingan. No? Ya di mo tumana. Ya gihapon. Mga taglaong na ang napuyo kasugo kung di mo tumanon tanan, asa ra ka tumanan. Ya gihapon ka makatuman. Pero arita sa New Testament. Kung lisod ang Old Testament mga isod, ang Ten Commandments, lisod ba? Arita sa New Testament. Unsa man ang kahimutan sa Ginoo sa ato kuman. Naaman ta sa time ni Jesus, di ba? Naana ta sa time ni Jesus. Si Jesus miingon, mianhi ako aron sa pagdili-pagdestroy sa Ten Commandments sa balaang sa daang kasuguan, kun dili ako ang katumanan. Ako ang gihimo niyang namalig-on, gihimo niyang hingpit ang mong sugo. Kaya waya man makatuman, niabot si Jesus. Siya ang katumanan. No? Siya ang katumanan mga isoon. So sa New Testament, unsa man diay ang angay natong himuon aron kay mutaan ta sa Ginoo. Kailangan ba nato aton sa time sa una na panahon na need pa ba nato maghalad? Need pa ba nato magkuan? No? May suon sa kumana panahon matod pa diha sa Romans 12:1. No? Kailangan nato ihalad ang ato kinabuhi. Mauna ang gusto sa Ginoo ug mauna ang matuod nga pagsimba. Oh, kung naganap mo ng true religion, kung adto mo sa mga pundok na tinud-anay ang pagsimba na ginatugyang ng ilang kaugalingon may suon, mauna na siya kung nagsulti ng kamatuoran. Mauna siya kay karon daghan gyud karon gidala pagali ang ngalan ni Jesus ug daghan ang nangadisip. No? Magmabinantayon ta. Be watchful ta sa ato Kristohano na kinabuhi. Kay dili basta-basta ang pagpakaon sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Dios baya kamahanan baya ni. No? Makanto ni sarong ng mga tao, mahungit pod, delikado mga igsoon. So balik ko nako tugyan nato ang ato kaugalingon. Isa ni sa gusto sa Ginoo, holy and acceptable to God. Hello mga igsoon. Hallelujah. So isa sa gusto sa Ginoo, nga may lain ang pagtuman raman sa labing dako nga sugo. Unsa man ang labing dako na sugo diay? Love God above all things, di ba? Love your neighbor as you love yourself. Nakasumpaki ba na sa Old Testament? Wala. Lisod pa sundon mga igsoon? Duhara. No? Tanaw nimo sa Mateo 22:37 to 40. Ato pasahon ko na may sonbe. Hallelujah. Mao ni siya ang dakong sugo. Ingon dire sa 37 chapter 22 verse 37 sa Matthew, si Jesus mitubag igugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong una-una. Mao na ang unang sugo. 38 kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ika-39, ang ikaduha nga labing importanteng sugo, sama sa una, higugma ang imong isig katawo, ingon sa pagigugma sa imong kaugalingon. Ingon sa 40, nagsukad niining duha kasugo ang tibuok balaod ni Moses o ang pagtulunan sa mga propeta. Si mga igsoon, kung sa ingon diri sa 40, nagsukad niining duha kasugo ang tibuok balaod ni Moses. Unsa man tong tibok balaod? Ang Ten Commandments. Ato daw tanawon bi kung naisubay ba? Unsa man tong Ten Commandments? Ato tanawon biblical ta rita diri sa kuan. Arita sa Exodus 20. Ngon diri una ayaw pagbaton og lain Dios.
Kining sa New Testament mga igsoon, nakita nako ang sa diri sa balang sulatan sa Mateo 22:37 to 40. Ang una is love God above all, igugma ang Dios, labaw sa tanan. Nahiaom ini siya sa tinuod ka sa pulong na taglaom na naisukat siya sa balaod ni Moses, no? Gikan sa balaod ng Old Testament, gikan sa 1 to 4. Bangga na siya dito sa pinakauna nga sugo, nakong sugo, ang higugma ang Dios labaw sa tanan. Ang ikaduha, higugma ang imoy katao, love your neighbor, naa sa balaod ng 5 to 10. No, unsa man day ang 1 to 4, ato basahan ng 1 to 4. Ang una, ayaw pagbaton og lain Dios. Gawas ka nako ikaduha, ayaw pagbuhat og Dios og larawan og bisan unsa dito sa langit og dinhi sa yuta og diha sa tubig nga anaa ilalom. Sa yuta, matod pa diri sa 5 na ayaw pagyugpo na bisan unsa ng mga butang, no. Ang ikatulo, ayaw gamita ang akong ngalan sa daotang tuyo, silutan ko sa bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Ikaupat, hinumdumi ang adlaw nga ipagpahulay og balaana kini. Kining 1 to 4 nahiaw mini sa may suon sa higugma ang Dios. Pag higugmaon nimo ang Dios labaw sa tanan butang, di na ka maghanap ng lain Dios. Pag higugma nimo ang Dios labaw pa sa tanan butang, musimba ka sa adlaw nga ipapahulay. Sa ato sa kuman is Sunday is the best day nga atong juday go ng Ginoo kay trabaho, di ba? Way kuan. Mo ni ang atong gitarana. Anyway, ang 5 to 4 sa ingon sa 5 tahura ang inyong amahan o ginahan aron mutaas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios may tungod sa pagtawag sa imo si katawo imo ginikanan na hisuyod ni siya sa ikaduha nga sugo. Love your neighbor. Sa ingon sa ikaunom, ayaw ka mo pagpatay. Siyempre pag love mo ang imo neighbor, anong patyo man nimo siya? O di ba? Ang ikapito, ayaw pagpanapaw. Ang ikawalo, ayaw pagpangawat. Na ba jay mo amigo imo kawatan? Love nimo siya pero kawatan nimo, no? Ikanoybi, ayaw pagbutang-butang sa imong isig katawo, kana puyo ayaw kamo kaibog sa balay. Sa laing tao ni ang iyang asawa mo na ni ang thou shall not covet. So nga na may soon. Kung kining sugo di ay sa time na ni Jesus, matod pa niya, nani ko dili sa pag-abulis sa Ten Commandments, kundi sa daang sugo, kundi nahimo kining hingpit. Si duha ra kan. Kaya ba nato sundo ng duha? May soon? Hallelujah. Kamay ra man nila kaya. Bagang kalisod. Oh? Okay, balik ta. Love God above all. Arita, fokusan nato ning love your neighbor. Oh? Ato haon gamay taas-taas kadto din na pagtuon sab nako pero i-share nako gamay ni siya. I-continuation man tanan dito sa Manso family. Pero ako lamang ni i-share sa inyo kining sa love your neighbor. Mulong galit ta, love your neighbor as you love yourself. May suon. Isa sa ako nakita ini na kung tinuod ko na higugma sa imo isig katawo, sa membro or sa pastor or sa ika-sister or brothers nimo, dili ra lamang musulti ra ka na, "Brad, I love you. Sis, I love you." Kun dili muhatag sad ka ng time, muhatag sad ka ng effort na ipakita nimo na tinuod. Di ba sa isa ka relasyon ni ana, no? Love lagi nimo pero pag abot ng birthday di magali halos mo kuan or unong nagali mo great or nakalimot pa sa anniversary. So kung tinuod ka jud na love nimo, nagaan nimo ng time na may suon. Or kanang pagtabang kay naisigutan man nato na love nato ang isig katawo, kay ang tabangan nato na nalagpitan pa nato ang mga kuan sa kagina sa Old Testament. Kining pagtabang may suon. Yes, ang pagtabang is isa sa makapahimot sa Ginoo. Kaya matod pagay na, pag mupri ng imong tabangan, i-bless ka sa Ginoo. Ang pangutana ko man, most churches or charity, unsara ka na mga buluhaton, dili pwede mo tabang kung wayay picture. Di pwede mo tabang kung wayay social media. Di pwede mo tabang kung wayay video. May soon. Ang matuod nga relihiyon. No? Yes, mao man ang pagtabang. No? Matud pa sa taglawang pa sincere sincere nga pagtabang
sa isig katao ang isa sa mga sekreto na i-bless kita sa Ginoo. Sincere na pagtabang, dili kung doon kabantay ka mo sa mga vlogger. Tabang sila pero naka-video. Tabang sila pero nagkaibayo ang intiro kalibutan. Ato ko no basahon diya sa Mateo may ison, arito sa Mateo 6 1 to 4. Ingon diri sa Mateo 6 1 to 4 nga ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tawo kung ingnon ninyo niini pagbuhat dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atoa sa langit. Ikaduha, busa kon muhatag kamo sa taong kabus ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinagoga o sa kadalanan nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao apan sultihan ko kamo nga mga naghimo sa ingon igantihan na Tris kun ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabos himua kini sa paagi sa bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini si mga ison. Ikaw pat himua kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago bugante kanimo si mga ison. Kasagaran ko man umay nahitabo. Grabe na ka-broadcast ang pagtabang dahil sa ato isig katao. Kung gusto ka mo tabang-tabangin na adyaw na pag video pa adyaw na matod pagalit diri bisan kuno ang imo pinakasuod na higala din nimo pa ibaloon. Og sa lain pod na term sa biblical term maski kuno ang imo tuo or wala nga kamot adto pay putabang ka dito ano na paibalo ang imong tuo nga kamot daw tapad ra part ra sa imo lawas. Pero ambot gipasabot may suod di na nimo na ipaibalo. But pasabot sincere na pagtabang sa ato isig katawo. Kanang di na nimo kailangan ipasigarbo pa. Daw pagani sa lain ng term sa biblical na kanang imo pay trumpita pa. Di ba, iba na mutabang sila pero itrumpita pa. Or ipaibayo pa sa tanang katawan ba na gitabangan ka ng isa katao. May suon. So ko ang Ginoo ni ana ng mga buhat. So wala na mahiuyon sa kabubuton sa Ginoo. So ang magbuhat sa kabubuton sa Dios may suon. Ang ipasabot mo diri makita sa Ginoo ang heart nato. Tabang gid sa sakto. Waya na yamok pay istorya, waya na yamok pay kuan. Kanang matod pa diri ang bugiro, pasigarbo na, no? Umay nakita nato kasagaran daw sa politics, no? Politics or sara ka ng mga dili tanan pero kasagaran ka jud. Oh, that's the reality. Kay kalibutan na man ta sa kalibutan gyud. Ug tapos mga igsoon, matod pa diri ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahanturan. Matod pa sa 1 John chapter 2 verse 17 kung buhaton di ay nato ang kabubuton sa Ginoo ug mahimuot siya, no? Taglaw pa diri mabuhi kita hangtod sa kahanturan. Ibang saa ni Jesus kung kinsa ang sunod kanako muuban pod kung asa siya adto sa kita. Amen. Mao na siya promise matud pa sa John nga matud sa didto og giandaman taniya pulianan kung asa magaling sa paingon ato sa tamay saon. Maabot ang time na nagpaabot ta yes na ata diri sa mga purpose nato nagpaabot ta ng iyang pagbalik. Kay we believe in our faith na uban ang taniya may saon. Tuo ba mo ni ana may saon? Tuo ba mo na sikat kaming? No? Nag-Sunday school mi ni ana diri complicated siya pero tabang sa Ginoo nasabtan na mo ang pulong sa Ginoo na niabot pagali kami sa third coming na awit third coming pero wala second coming ra dito o amo na tabang sa balaang espiritu nasabtan gyud namo ang tanan mao gyud ni tumanta sa kabubuton sa Ginoo mga igsoon kay basin maabot ang time na wa ta maili sa Ginoo, no? Lawang Ginoo kinsa nagtawag Ginoo pero wala siya kilaya sa ato sakit na sa ato na part na ata karon diri pero ya ta maili sa Ginoo, no? Hinaot na nasabtan ninyo mga igsoon og unsa pa man. So alta sa pagtapos isa ra gyud ang gikaymutan sa Ginoo sa diri sa
sa New Testament kung tanaw nimo isarang gikahimut-an sa Dios, ang may sama ra gyud kay Jesus. No? Ang may sama kay Jesus, kay si Jesus ang pinanggang anak, no? Sa time na gibaptize siya ni John the Baptist na ang langit og ningon dito, mao ni ang akong pinanggang anak. Ang akong gikahimut-an og pinanggang anak. Law ang amahan may suon. So kung naa si Jesus sa ato, way rason na dita kahimut-an sa Ginoo. Nakuha ba ninyo may suon? Na ako'y last day example, ako'y piso. Pero imagine ra ka na dyan piso ini sa ako kamot. Og ang piso ikaw. Sa time na waya paning ako kamot, nagrepresent ini na si Jesus. Sa time na ang piso, mas mantos tanggi, hugaw kayo, mantos sa mga kwarta, si may kadua sa Tom's World, guyog-guyog pa dito ang piso, or sana sa piso wifi, grabe ka hugaw ang piso may suon. Pero sa time na naano ni sa kamot sa Ginoo, kining piso nagrepresent ni na ikaw, ako, kita. No? Pag naan na si Jesus sa imo kinabuhi may suon. Matod pa ni Paul, gilatsan ko ang akong daan na kinaiya dito ka Kristo. O napatay na ang iyang daan kinaiya, o ang nabuhi karon ako na. Si Jesus na ang nabuhi. Sa iya kinabuhi karon. But pasabot, ang piso na ang ipasabot may son, once na naa na si Jesus sa imo, walain makatats ini. Naa ka sa kamot sa Ginoo. Walain makatats ni ini, covered ta ni Jesus. Ang nakita ra sa amahan is si Jesus, di ko ikaw. No? Kaya kung waya ni, ikaw ang makita, basit ikaw ilun sa Ginoo. Need nato si Jesus sa ato kinabuhi. Mao ni siya ang gusto sa Ginoo may soon. Nawato nato si Kristo sa ato kinabuhi, di ba? Sa ingon dia sa Roma 10, 9 to 10. Maluwas ka kung dawato nimo si Kristo o gipahayag mo na si Jesus is Lord. Sa kinasing-kasing. Dagay ko man lang, yes, I believe Jesus is Lord. Pero waya diri. Sultira. Sa kinasing-kasing. Ato kung basahon, bi Roma 10. Last na ini siya na verse may isuot. Roma chapter 10. Verse 9 to 10. Kung diri maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasing-kasing motuo ka nga gibanaw siya sa Dios. Sa 10 kay mituo ka man sa kinasing-kasing gayon gimatarong kita sa Dios ug naluwas kita kay gipahayag manato kini. Di ba may suot? See? Maluwas ta ko nato ipahayag. Ug we need Jesus. Ug matud pa sa Ginoo dapat may sama ta kang Kristo. Kay si Jesus ra gyud ang taglaw pa apple of the eye sa mata sa Ginoo. Pinaka-apple of the eye si Jesus. Sa una na panahon, daon sila ni Abraham, no, mo'y sila Noe, mo'y isa sa mga kuan pod, sentro pod sa mata sa Ginoo. Pero sa pag-abot na ni Jesus may suot, bugat ang grace kaysa sa law. Amen? Dapat nato masabtan ni. Ang law is pwede ka maghalad diha ng dugabo nimo ang karniro na waya sa imo kasing-kasing basta lamang ihalad nimo kay amo ang sugo man ang sugo maghalad ka ng tambok ng karniro kay para papaso nang imo na buhat na sila sa una mo gud panahon makapatay sila ng tao para lamang mapasaylo maghalad sila para mapasaylo ang ila sala pero pinaagi sa pare na Levites so yung anak sa ila pag makatuman ang pangutana ang paghalad ato naa ba diri kinasing-kasing pa to. Kaya taglaong dito is maghalad naman ka. Kailangan makatuman ka. Ang bugat ang grace mga isoon. Kaya dapat naadiri. Mura ba sa tithes? Napabay tithes kuman mga isoon? Napabay tithes kuman sa panahon? Ang tithes na ba kaysa mga Israelites na ba na? Di man tayo Israelites? No? No? Di man takon taglaong pa ilang man balaod na kailangan 10% kasi muhatag. Yes, tinuod na. So, amo po na, isa po na sa amo dire gi amo sad na gitun-an dire megsuon. Pero tan-aw nimo sa New Testament gugma. So kung muhatag ba tanan tithes 10%, waya dire useless na. Matod pa sa pulong, mas dawaton pa sa Ginoo katong tigulang na naghatag ng 5 centavos na tao na niya.
pero kinasing-kasing na pangalan sa Ginoo. Kasi atong adunahan na grabe ka dyan, sobre pa puno ng kwarta. Hatag dito pero grabe chin up ka dyan. Grabe ka hamugiro, pride na nakahatag siya ipakita sa katawan. Pero katong tigulang tao is kapularan. Asa may gidawat ato sa Ginoo? Ang kinasing-kasing. Diba? Gusto na ako masabtan ni Juming Soon, kung mahatag mga lingta ng 10%, yes, pero dapat na rin. Bukat ang grace kay dili ra lamang kung 10% ra nimo ihatag. Kung love ka jud nimo ang Ginoo, why not ihatag nimo 100%? No? Kabantay ka mo sa Colgate. Ang Colgate na toothpaste yung ginagamit ato kuman sa time na nag-tight siya 10% permanente. Gibless siya sa Ginoo kay sa mong gituman. Pero sa time na gibless na siya atod kuman sa pa nagpabiling ano, ija mang gibali. Love na akong Ginoo. 90% para sa Ginoo, 10% ra kan sa iya. Si mahisuon. Yun sa unsa ni kalab ang Ginoo. Ug mao pud na ibalik sa Ginoo sa ato. Unsa nato si kalab. So inaot na nasabtan ni Job ang kahimutan sa Ginoo, ang naa gayud si Jesus sa ato kinabuhi. Amen. So gikahimutan magaling ang sa una na under sila sa loob, unsa ra kang karon may suon na si Jesus na mismo nagpakamatay tungod sa imo kanako sa atong mga kasalanan diha sa cross. Jesus paid it all. Mao nang gusto na ko emphasize na need nato si Jesus sa ato kinabuhi. Magkinaon sa magaling, yes na amanta sa mga pagsulay, pero hinumdumi covered ta ni Jesus. No? Tita walay makatandog sa ato mahinsuon. Makuan magay ta sa physical pero ang ato spiritual mahinsuon na agad sa foundation nato si Jesus. Tamugay tagtawag siya na rock of my salvation. Hindi yun basta-basta matarong. Okay, so rin ako maglangan may suon moro to ikahimutan katawhan sa Dios. Palakpakan nato atong buhing nga Dios. Naot nga gihika pa nga itong mga kasing-kasing dira lamang tama na sa pagpaminaw kundi ato pud ni magamit labi na sa pagtabang sa ato isig katawo no. Kinasing-kasing mga isuon. Waya na taglaw pa sincere. Iba yun naman kamo tag-explain ko na gay na ang sincere na paghatag. Amo dyan siya ang sincere na paghatag. Manindog ta may isuon. Giyang yun ako ang tanan sa pagpanindog. Gampo ta sa pulong sa Ginoo, let us pray.